Karong adlaw, atong pagahisgutan ang mga panghitabo human nga natuman na ang saad sa Ginoo nga magkaanak sila Abraham ug Sara. Atoa kining mabasa sa Genesis 21 verse 22 to 34. Si Abimelech og si Phicol nga kapitan sa kasundaluhan ni Abimelech miadto kang Abraham og miingon, karon klaro nga ang Ginoo uban kanimo sa tanan nimong ginabuhat. Maghimo kita og kasabutan nga dili ta mag-ilaray. Gisaaran ni Abraham nga magmatinud-anon ug misulti siya nga giangkon sa mga sulugoon ni Abimelech ang usa ka balon. Nagkasabot sila ug nagbuhat og kasabutan sa Beersheba. Human niini nagtanom si Abraham og kahoy didto ug nagtawag sa ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo nga walay katapusan nga Dios. Kini nga bersikulo nagapakita nga ang Ginoo mao ang nagahatag og kalinaw ug sabot bisan pa sa mga hari ug leader. Si Abraham gipanalanginan og klaro nga makita sa uban nga ang Ginoo uban ug kuyog kaniya. Ang mensahe niini para sa atong tanan mao nga kung kita matinumanon ug musalig sa Ginoo, makita usab sa uban ang iyahang blessing o ang iyang panalangin sa atong kinabuhi. Ug sama kang Abraham, angay usab ta nga magpasalamat ug magtawag sa ngalan sa Ginoo sa tanang panahon. Ug mao kini ang pulong sa Ginoo.